Luti yata mga cute. Atay. Hinay tawid ang laging dan. Ang laging dalan mga cute ay. Hinay lang ta. Oh. Ano siya? Lubong siya. Ito. Mas. Okay na. Kaya rin. Tabok. Tabok ka na lang. Hindi ka okay. Dan loging agyanan mga cute. Man. Oh, himog anas man ng modelo. Ayo gozaimasu. Diri ko agi kay. Wa kay isno. Ako wa ano. Iwan nag. Taboking ay palipat ay malipat sa ugaw ka